Bakit? Dami lagi na yung mangga lagi. Patilawa ko namin. Wow. Tamisa, uy. Asa magi ka na na? Ito? Asa dito ah? Unsa man po ni? Unsa man po ni? Imo agya po ni? Kuyawa ni, uy. Maunsa din ni siya, ma? Buto? Mabuto ni? Sige daw, may gusto nga na to, be. Uy, dati! Suka, mandian mo buto, uy. Ah, dito may nagbuhat, ani. Dili ka duwa, ani, uy. Mabutan ka, ani ba? Dili manggot. Dili manggot. Kinsa man gid nagbuhat, ani? Sa mulag. Ah, si Damulag din nagbuhat, ani. Ina lang si Damulag, ha, nga akong hilamon. Okay, boss. Ay, salamat. Ipahulam ko ni mo. Tistingan ako ni sila dito ba? Pakuratan ako sila. Kaya, pasina. O sige, mapasin ako. Ato na ko ha. Ay, pastilan nara, maday kang bata ka. Ako lang taka ba? Ulan, uy. Ay mo magpahiram, kisa mabuhay ng hiram. Hindi ko, eh. Na, di na gito mauli ba? O siguro kuba na turon. Di, manggot. Asa mo sa napita padulong? Dito ko. Grabe, juga kang bata ka ba? Sige na, matan ako kay bawiang ko to. Sige, babay ah. Tay na tumba, pagkira-kira dilaan nga mangga oh. Ay, di na ko pwede nagtarong ano ba? Oh, mangga! Pero ako malibang sa nanay, saba ha? Oh, sige, sige. Bangun na kayo kuma. Bangun na yung gag purma oh. Kaya gito na yun. Matay, bisag layo na kayo. Bay, kusog mong gihapon kay guto. Sige, atay. Bangun na dito ito ba? Kuratan bay. Gusto kayo no? Yati ka koy, atakihon man tanang style mo. Dili manggon. Kurat-kurat bang ka? Pampakalma manggon ni si Iwa. Kay basig mong mga dugo din sa kalawasan ba? Wala na nanganaytay. Lawasan nga murat ang makuyapan ang balong hingapihon kay ta. Kabalo ka. Asa yung kauban? Huwag yung pabalo no. Similan eh. Ito, nalibang turo. Ay, nalibang? Awang ulo, nasilip-silip pa. Grabe. Sabi. Uy, gwapo ka ng pakuratan ako ba? Ika na, siya na po. Bantay lang karon. Pasigod, di ko bata ka. Okay! Bakit ka ba to? Okay! Kanaas ang dagan, uy! Kung sabukan kong baksat ganito pinalibang namun tako. Gal, taka, ramakas jikoy, mugod to. Sige ito. Jikoy to. Para o! Oo, kuratan mo ka na ganina. Kuratan ka ni? Palo pala ko Usap kayo, no? Kilabay na tagang tae ba? Kung yung pangina, pabuto niya sa mga likod. Sila, di ko asa po din nagsuroy-suroy. Ay, di ara din mga tibaghak oh. Ikalingawan, pa ako ng taka. Hoy! Uh-oh. Saman, ka man, ano mo man nagikuwakit? Uy, yaha man na. Yaha lang yapon. Ako wala, ipakunitan ako akit. Di mo din na imuha dahil. Kuha na. Asol ka ni mataan eh. Tanon po na kaya kakoy. Taka na pabuto. Awa, di na mabuto. Gupa na. Kaniya na pabuto yung pakuratan me. Wala, maramang kukugot. Maunay, kuhanin mo. Maunay, kuhanin mo. Bago ni Butor, munggo na bago. Salamat na, puta. Ni Butor, munggo ni ganiya ko, nakuratan, munggo Kuratan lang ko ko na. na. Si Dawit, itingan na to, be. Wala na. Oh, gupa. Indaw ba, nani bara ba, nani bara. Binuang, kuknay bara. Sige daw, liliya daw dyan, nabay bara. Let's go, ano mo ko yung makikadlit. Binuang, anong niharang mo ka diha? Hindi mo na sa lakoy. Arisa mo kayo, Nawa na dyan ko sa laan, Adam, kay ikaw rin nilili. Tanawa niya ako na, naglag ka ng buka diri. Pero lang yung kamuhanga ka, mabalas ako. Walang ko na ko tutuyo, Adam. Sige mong ka, dili mo ba to? Di mo buto, tanawa niya akong naong, napurmag buka. Purmag buka, wala lang yung ka, mabalas ako. Mau ni angay ni mo. Yate ka, Adam. Kaya kong nang. Mau ni tagami mo, kaya nagtanon kita. Lamig ni mo tiwasan, oy. Pangilabot pasunod. Nangulam rin ang gugugod.